ba? Layo, kay chef dire. Yan ang gusto. Bangan sa kabut, Bih. Ay, sige, sige, boss. Lagi ano bang sa pinay? Sige, ikaw. Dili ka ha. Ikaw dati. O, drive ha. Wala pa tayo kumudrive. Tabangan ta ka. Yun ang bulong dapat. Sige, sa chef lang, boss, ha? Dili ka na. Dili ka bang chef dili? Ah, sige, sige. Boss, saan nga yung hotel, boss? Kay bukan kayo tulog, boss. Sige, boss. Ito ka boss. Ya, boss, layo, mag-shop siya, boss. Hapit na. Nana mo di unahan. Nana di unahan. Ay, kaplanta boss. Hapit na. Nana di unahan. Iya kayo, boss, eh. Hapit na boss. Ay, tulong boss. Mati boss. One eternity later. Layo, boss. Ayun na. Doon na boss. Padayon lang boss. Ay, nagpunong boss. O, kani boss. Naanta boss. O, kani mo na niya kung yung sa imong shop. Anak ka doon, layo, malagi kayo. Tumulo ka man sa kuha. Iya kayo, boss, eh. May tubig ya, boss. Wag kita ko tingkap ko sa bigay ko. Boss, boss. Oh. Si anak. Ay, saging. Mura niyo. Salamat sa pagtabang ninyo ako, ha. Iya kayo, eh. Boss, sige boss. Ato sa ko boss. Ano mekaniko diya boss. Tawag ka lang. Mura na ito na imong tabang, day. Oo. Kasi nga tabangan ta kagamay. Ah, sige, sige. Salamat kayo. Ganito, baby. Ayo. Yo, boss. Ay, mekaniko dia. Oh. Nangyari mekaniko dia. Sahan ba itong buwan ba? Tabang sa kuwa. Dami lagi di pumati ning nakatabang sa pumisig ka tao da. May ning tinabangon tabag. Dami kaya ang kuminaw sa lawas ba? Oh, may saging mi kasi may saging gamay. Uy, boss. Unsa may ato, boss? Boss, nadaot lagi akong motor, boss. Di mandar ba? Ano man na Pwede na to lang taon? Sige, paglantaw na. Mandar ba? Masuta akong krang ba? Hindi yung mandar, boss. Budget lang mo sa akin. Pagkawasan ako kung gamit ako, boss. So na, boss. Guys, naman lagi na mong gamit lagi. Tools na. Ano na to, Rukuan? Sa lagi itong siya ni. Dili na, padyukuhan ni ba? Digid mandar. Relax yung sabi ko, boss. Ako rin bahala ni. Maayo mo ganin ni mo, boss. Painitaan tali ko agi. Uy. Yun na pa, boss. Wala mo lagi yabi ni din. Yabi! Yabi ba sa motor? Ay! Ba't ito ganyan mo andar siya, boss? Di wala ang yabi. Ay! Yabi! Wala man lagi. Ay, yabi pa! Mako dito! Mandar! Uy, yan, malaki yun. Lah! Boss! Tawanan nga din. Tistingan na ito, kumandar mo. Okay naman tayo. Okay naman tayo mong motor, boss. Wala may daot. Ikaw lang kitang ilungtan na niyo. Ibungaw ka ba? Ay! Hindi na ako ganina, boss. Nga naa na yabi diha.
kakabantay nga naarang yabi din nagkita sa imo ha oh. Kay niagi mong gudong. Maing tao ba? Maing tao. Gitabangat mo kunihap. Nagtuod yung kubos nga di yun banda na motor. Pambuang itong tungana no. Salamat kay Busa. Sige, sige, Ikaw rin yung sige. nakaayuhan ni Bus. Sige, okay na na yung motor ha. Salamat Busa. Istingi na ba ito? Okay na. Kay kaya Bus. Ayaw dyan ito mo. Ayaw motor ba? Okay na. Gam. Fatality.